sa nagkalinlaing suog sa tibuok kalibutan. O karon guys, ani ako karon dinhi sa City Hall, Tagbilaran City, Bohol. Kay na ito jagang anak guys. Ug ahang ipakita ninyo guys nga kining maong City Hall sa Tagbilaran City, Bohol. Arang kanindot kaadyo guys. Arang kanindot ang building. Oh. Kinadakuan ug kinanindutan ligo na kaadyo. Ug inyang gawas guys oh. Nindot kaadyo mga view na ha. Oh tanawa guys oh. Wow. Oh. Yeah. Arang kanindot. Among patanawan guys ha. Oh, ano ang City Hall sa Tagbilaran guys. Arang ninduta guys. Tagbilaran. Nindot ka aja guys. Oh, may apoy dakong building na tungod mo ni ang Q Hotel. Arang kanindot nga building pod guys, habog. Nindota sa City Hall guys. Siya si Wuwu guys. Nagkuha og police clearance sa kang anak si Edwina. Basta guys, nakita na mo sa City Hall ane. Arang kanindot no? Oh? Ay go, ay wag. Sakay ako guys. Mani ang City Hall sa Tagbilaran City, Bohol, Philippines. Karon mo ato na pumi ato sa police station guys, makuha og police clearance niya ang langga guys, si Ina. Kay ijang gamiton. Ani rami agi guys. Ani guys, kaning blue nga pintal. Blue pintal mo ana siya. Tara ang langga guys. Magkuha to sa police clearance. Ani siya ang police provincial. Muna siya ang Bohol Police Provincial Office sa Tagbilaran City Police Station guys. Ang atuan ang bata guys ang atuan sa kang langga guys, atuan sa nas ina guys karijat dire. Ani magkuha og police clearance. Ana kasi ang langga guys to Nina. Mana guys? Anay police clearance agak langga. Tama langga. Mana? Ang una guys is barangay clearance, sunod police clearance. Ang sunod pa dyan guys is voters certification. Kaya gamito na para magkuha o passport. Mana guys? NBI po guys, unja PSA. Mana
kay makuha na si Ina sa iyang voter certificate para gamiton requirements para sa passport, guys. Voter certificate. Okay, guys, tanami. Nana lang. Money voter certificate nilangga, guys. Wala na expire. Wa. Kumunta na tricycle. Uli nami, guys. Ikan mi dito sa Kumilik. Guys, nauli nami. Hi guys, naabot nami. Diyan nami sa amang Panimalay. Ikan mi adto sa kuan, guys. Para sa nanguhag requirement si Ina para ijang passport, guys. Okay, guys, salamat, guys. Magpalihog ko sa pag-subscribe sa akong channel. Hello, daghang salamat.